everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! May Sarge! Uy! May Sarge! Uy! Hala! Hala ka! Hala! Nibuka ang iyang mga mata! Nisiga! Bay, Sarge! Bay, nakabati ka pa na ako, bay! Bay, Sarge! Oh, bay? Oy! Nibalik man sa pagpiyong ang ijang mga mata. Pero, isag di lamang, kay di mailhan kini nga luwas na siya sa peligro. Paibaon ko dayo ni ini ang mga nurse din, be. Bay Sarge, mato na ko, Bay Sarge, ha? Muuli na ko, bye-bye. I love you, Bay Sarge. Ay, karon pa lang gani. Padulong pa lamang gani ako mo pauli sa balay. Bali mang mingawan na nako ni Dudong, Bay Sarge. Agay! Naunsa ka, madam? Nagadanghag man lamang ka. Imo man akong ginasmagan. Agang sakita pud amang de ka? Shalan? Amang de ka to si Jack? Mao ba nang butchang? Nakita ko ni mo nga mibukang iyang mga mata? Nisiga pa man gani, Inday Alia. Ay, kun mao, sign of progress ka to nang. Nga nagka-survive na siya sa crisis yung kinabuhi na. Ay, kung mao ka na. Malipayon gayon ako kaayo. Malipay gid niya si Misael. Kung masay siya aning gibalita ni mo karon ng butchang. Ay, kay haay maday si Dudong Misael. Tapay importanteng gilakaw nang nakikita kang Captain Trentring ka. Ay, pero sa dayon akong gawas sa ospital. Nagalagot gayon ako na atong tao nga. Hala, oy, nagpanglingi samtang nagalakaw. Ha? Kaya nga naman di ay. Nadasmagan ko, ha? Unya, diya pa ako masayri nga. Usa din siya ka amang. Unsa to na? Usa ka amang ang nakadasmag di mo? Ay, oo, lagi inday. Usa din siya ka amang, di Alia. Naglagot ko kay nagadanghag lang nga nagalakaw. Kinuko ng butchang. Nalimot ka? Nga usa sa mga namusil kang Sarge. Usa man ka amang? Uy, hala, oo na ito, uy. Alam limutan man ako, inday, uy. Si Misael, kinahanglang masay siya ni Ininang. Kadiyot ako siyang tawagan. Hala, inday, uy. Nga nung wala mang yun ka na busantop sa ako ang alipatakan, uy. Hala, nagbinugo na hinuon ko. Masinog ka. Isyala na karang nahitabo sa akong palangga nga baysay. Unsa na, Mansyo? Lagi. Oo, lagi. Hangtod ba day karon? Hugot lang yapon ang seguridad sa maong ospital. Kasabot ko. Mama. Yamat ra. Nagduda na sila. Napatiwasan yun si Baysart. Okay. Okay, lagi. Di lang na to ipugos kay mas delikado pa niya og madiswido ta. Di ko gusto maguba pag-usab ang akong reputasyon sa gobyerno. Kalimti na tinguha nga. Tiwasan si Baysart. Mabumirang ka na nako. Lagi! Bangag sa ilong! Oy, baya, ang butan kong atilalay. Lakaw, paganda bug may no, Mansyo. Ang sukit tuyo ining igsuon kong nanawag man. Hello? Atilalay! Loloy, kalit ka na usab ang naunang plano unta sa PNP chief. So, sa ato pa, dili madayon? Tungod kay naihulga siyang kinabuhi, Loy. Unsa? May initial report ko no ang intelligence nga naihulga siyang kinabuhi dinhi sa atong dapit. Mao ba?
Kinsa masab ko no? Ay, basta. Magkita ta. Aron magkasulti kita pag-ayo. Sige na, Loy. Bye. Bye. Buutan ko nga tilalay. Magkita ta. Banag sa ilong. Mabili ko mahinayon. Siya sa pag-anhi aron na magkikita kinamo. PNP chief nga talawan. Bagag sa ilong. Ibalik lang ko na ganang botilyas vino. Kaya na ko'y dinali ang lakaw, Mansyo. Ay, lagi. Nanugo ko na mo sa pagkuha na. Pero nausabang ako una-una. Human manawag ka na ko sa phone ng akong atilalay. Oh, lagi. Gusto na sing tabi niya. Iulit na ka na dito kay mulakaw na ko, Mansyo. Lagi! Paingon ko mulakaw, Glena. So, dili dito mag-abot diya sa imuhang rest house, Major? Sige lang. Pahuwi lang ko niya nga rin. Pamundo ko so, garon. Iligoliw niya na ako. Padidit niya ta. Ug tamas ginhawa. Oo ba? Sige, pangandaman ti ka. Gipahinam ko ni mo, Glena. Mingaw niya kumuaw-maaw. Okay. Bye. Majo! Lagi! Paminaw! Mulakaw na ko. Og atimaraw niya sa Glena, ha? Padoon na ko na siya din eh. Lagi! Paingon sa ay siya mulakaw. Dili mi karon makaabot. Kinahanglan una nako siyang uyon-uyonan sa tanan niya gusto. Maggamit pa nako siya. Kay wanted ko sa balakod. Jutay raman lagi kagikaon, Loy. Saktor to gikaw na ko, Atilay. Di may magpalabi kay sa lawas sa gapo na pauli. Awas na paingon tanang. Okay, may punto ka sa. Mas interesado ko sa ato niya pagsultihan. Bahin sa PNP chief ni Kuya Victory. Maola gito. Wa madayon kay sumapa sa intelligence na ay hulga sa iyang seguridad. Usa man. Pakulo lang. Drawing lang. Loy, watch out your words. Naginam-hinam na ba yung ko? Idaghan ko og gustong isulti niya. Ano sa bang may atras may noon? Ay, sapta ang sitwasyon. Dili na ordinaryong tao ang giisip ng igsuon, Loy. Tawagi ko na, be. Araw na ito mahinabi. Gipunan ni Captain Clint Ringa ang nakadetail nga uniform personnel karon din eh. Ay, salamat hintawon, Dudong Misael. Mao nga ayaw nagkakuol ng butyang, ha? Oo, hindi aliya. Dili sa ko makatugot nga may daotang mahitabo sa kung suod nga hikal. Ay, pastilan bitaw ko ay. Abi man ako ug mao nakadto nga mahigmata na si Jack kay ay nahasiga man ang iyang mga mata sa dihang ako ang gihagkan sa ngapil. Okay na bitaw iyang vital signs nang. Gikasulti na nako ang doktor nga nag-atiman niya. Ay, salamat hintawon. Malipay na lamang ako. Og kanang mauki na gyud siya. Bahala naglain na iyang gihigugma oy. Salamat sa imong padayon nga pag-atiman sa kong amigo ng butyang. O salamat sa imong gugmang nga tuniya nga way kondisyon. Ambot palagi oy. Bali, ang gugmahan ang maginakuha ng tawana oy. Unsa man? Adto na tanang? Ay, muadto sa ko kadiyot ni Bay Sergeant Day. Manangi ko nga muadto na ta. Bahala og dili siya makasulti. Sige nang.
Kaluoy sa taon ni ng Butchang, uy. Tinuoray ko yung pagpatialan ni Bay Sarge. Ingon tingali niya na matuod nga may kugma. Sama na ko. Ug sama sab nako. Bay Sarge, dudong na akong palangga. Ang imuha na sab nga private nurse ang muatiman nimo, ha? Pauli ko sa balay. Hinaot pa unta nga mahingpit na kang mamaayo. Bay Sarge. Hala ka! Niya kumot si Ja! Oh, ni mata na po si Ja! Bay Sarge! Bay! Hala, salamat sa Ginoo! Yakidugo ka nga akong mga pag-ampo! Salamat! Bay? Bay Sarge! Laban lang gayud! Tungod og alang sa atong duha ka gugma! Hala! Ni Utong! Bay Sarge, oy! Bay Sarge! Ni Utong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.